So ani ni mga panahon na day no is padulong day mi day pauli sa moang bukid. Kay lagi sa kabisi na ako sa trabaho day no day isula na namo na duaw si fatherland. Taud-taud na sad nga wala mi kauli di ay sa moang bukid ani mo nang wala na sad ko kakita sa kong fatherland nga gwapo oy. Anyway, maing adlaw di ay sa tuang tanan. Ug sayo ra sad kay mi nang hawa ani sa Iligan City. Kay lagi day para sayo sad mi maabot sa moang bukid. Kay Iligan City man gud day no og padulong sa moang bukid day no kay 4 hours man pud ang biyahe. O pag abot na mo ani day sa Kasuagan Lanao del Norte day no isa malit day mi ani breadfruit. Na malit sa migmadang day no kay para na mi makangkaon sulod sa sakyanan. Pag-abot ako dahil sa Mumbalay sa bukid day no natingala si fatherland day nganong natungha mi kalit. Kay wala man gyud siya nagdahom day no nga mouli mi. Og kani sa mga panahon na day no is pahinomdom day ni sa akong mama. Mao na nanguli sad ang akong duha ka magulang. So talagsa ra kay mi makita ni fatherland day nga magtapok bitaw ming tulo. Mo na makita jud pud nako sa itsura ni fatherland day no nga nalipay siya day nga nanguli ang iyang mga anak sa bukid ba. Kay usahay man gud is magiya-ira bitaw mi og panguli. So pag human na mo kag interview day no is nanganhi day mi day diri sa terminal sa Aurora. Kay diri na lang mi namahaw kay lagi wala man puhikay silang fatherland sa moang balay. Sayo kay na sila mga mata siyang second wife day no og sayo po kay na sila mga wala sa moang balay. Diyos mio day labaw pa ni silang fatherland sa engineer. Kay sayo kay na si fatherland og ang second wife day no moagtos highway. Pag humana mo pangaon day no isa malit mi aning tagaktak. Kay lagi taud-taud nako wala ka kaon ani nga pagkaon ba. Og magdala na sad ko sa Iligan City ani day no day kay akong pantagaan ang akong mga amiga og ako silang patilawon ana. Og kani sa mga panahon na day no grabe ka daghaglakaw na mo ni fatherland. Kay lagi nangumpra mi daan og sudan nila before mi mamalik og Iligan City. Mo na gitoy-toyo ko ni fatherland day oy day nagasgas ang akong pagkapiling gwapa ani please lang. Kay lagi day grabe ka init day nya sa fatherland day sige balhin og asa gusto mo palit. Kay lagi ba iyang gipangita pa iyang suki no kay adto na kunuha siya mo palit ay please lang. Og mao day ni day ang Aurora sa Buanga del Sur. Og in fairness ay day grabe na jud ay pod kalimpyo diri sa moang lungsod. Kay lagi day wala jud kay makita ang basura di sa dapli. Mo na maka-proud lang kay sa tanan ni nga lungsod ba kay gamay ra siya day no pero limpyo sad pod kaayo. Mo na mingawon jud po kay ko diri sa moang lugar. Og iniwi day naabot na day mi ani sa moa. Tanawan niyo sa fatherland day no day daghan na kay katol siyang kalawasan ba. So ako na din gipanghatag day nga ako mga dala sa ilaha. Kay kung muli magugo sa bukid day no day kung pwede lang jud ako madala day no is magdala ko. Kay ang nakanindot man karon day no kung unsa magoy dala nako day no is mukaon na si fatherland. Muna day kung makita niyo yung naong day no grabe kang ngisi oy. Kay kuno daw lami daw kuno ka impan nga ako ang gidala ay please lang. Muna ganahan na kay kung magdala og mga pagkaon day basta mukaon lang jud si fatherland. Kay malipay sa kung magtan-aw sa iyaha ba. Kay diri man ko sa bukid day no is dili basta-basta silang fatherland makakaugpan diri kay lagi layo biya pud ang amo ang lungsod. Muna ang luoy sa ni akong fatherland nga gwapo oy ay please lang. Pag humana ko paghatag sila day no ni sulod ko sa moang balay. Sa mura gapon no walay na bago mong balay no hugaw lang gapon kaayo. Pero okay ra na day no ates magmalipayon si fatherland ug ang iyang second wife ba. Kaya ang trabaho man gud nila sa moa day no magsigira ginitikay oy. Ay bahala lagi hugaw kay nasa tanan mong balay day no day basta maglabing-labing gihapon na silang duha oy. Muna pag muli kay mi diri sa Mumbalay sa bukid day no day pagkahapon ana day uli jud migbalik sa Iligan City dayo. Kay lagi tungod sa kahugaw sa Mumbalay day ba day wa mi katulgan oy. Kay lagi ang bakterya na malanggoy nag-adjust ani nilang fatherland diri ba ay please lang. So anyway day nag-request day ko og adobo ni fatherland ani. Ug naglungang na sad ko sa akong rice cooker day no day mo na magdadala jud ko na akong rice cooker day mas kinasa ko mo adto ba. Kay nindot sad po kay na siya nga rice cooker day kay lagi day madala-dala nimo. Ug pwede ra sad nimo pasagdaan nga rice cooker day no kay automatic na siya day mag-off day kung maluto na ang rice. Ug barato ra sad kay na siya nga rice cooker karon day no kay lagi nakasil pa. Ug nagsugba na sad ko bulad ani day no kay lagi day gimingaw ko kaog bulad day ba day nga gisugba bitaw gikan sa kayo. Pero ang bulad nga akong gisugba day no ang ending day ning salom sa abo oy. Unya reklamo para ba si fatherland sa bulad nga ako ang gisugba. Kay lagi daw hilaw daw nako pagkasugba ang bulad oy. Ay just me day pati ako day ako ganahan ni kaon sa bulad nga ako ang sinugba ba. May gani kay nay adobo si fatherland nga giluto. Mo na naniudto na lang mi daanan ni day no before mi mobalik og Iligan City. So pag humana mo paniudto day no is niadto na sad mi sa friend ni fatherland. Kay lagi day magpatambal mig Bisaya ani kay nga akong anak day no kay nagkatol-katol ang iyang panit. Og nagpahilo tapos si fatherland day kay lagi daw gipanuhot daw siya oy. Ay grabe naman ni kata sa tong video ani humno na nato ni oy please lang. Anyway, mo ra dito ko i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo ay.